Hindi mga tao. Sige ka anak no? Lagi? Atong-atong guys. Ang anas atong surudon. So straight na ang ano, pila ka adlaw na siguan. So ang atong baha dire expected na nga kusog. Kaya atong tanawon baha. Sa likod no guys, mo ni kaning ambakanan bitaw nga indot diri sa San Juan Sugod. Kana oh. Grabe nag-anas guys tungod kay way hunong ang uwan. Kana do. Para natay closer view no, mangita tagdaan pa dong sa ubos. Tanawon. Now. Nawa ay. Aratog nawa na. Mao ni daan na to gi ano, ang gamad na. Gamay ra kayo. Watch your step, guys. Karamba sa likod oh. Tapos suga na. Hasta dire. Grabe ka pusog. Suga na oh. Subakan tayo guys. Grabe ka na so. Pusugan na. Baka guys. Tama ba no? So katas lain nga vantage point to atong giduol lang katong mga nangaanat nga bato. So na na tong unsay kuan. Unsay porma. Ito. Bulba. Ba.
balik kay murag delikado ng sitwasyon. Delikado na guys. Oh, ing lapas na. Ano, kusog na kadto. Balik ta sa atong safe nga lugar kay kusog na kusog. Ano? Anas likod na baha dato na kayong tubig. Bunog na bunog. Grabe ko sugal. Indot tanawon kay. Nga na mo kuha ng modern nature no at ay mahimo ana. So safe ta guys, nakabalik. Pagbaanggaw sa umaw na to para karon guys. Watch, subscribe.